Tay, maayong hapon. Unsa na yung lugar diri tay? Uy, nga ba siya magagahom? Ikaw tawa kay mahimo gwa ko. Salig. Salig gito sa Ginoo ana kita. Wa mahimo gwa dito. Di ba ibaw na wa mahurot. Saging man, kau ka. Gigutom ko sa biyahe tay. Oo. Taga ikot tay kay. Oh, ibo na ni. Isa lang ako ah. Isa lang ko tay. Ora na mo gibalon, wala na kay luto. Saging rong gibawon. Nya salamat kay sa saging tay ha. Di pa ni. Kay gitagaan mo kunin mo og kwantay karang saging. Nakoy pahalipay nimo. Hapit naman ang Pasko tay, tagaan ka nako og pinaskuhan. Imuha ni tayo. Okay. Ha? Makatabang ra nimo tay? Na haralami arwa, kuy bugas lagi. Palit na kag bugas tay. Di ka salamat loy. Palit man nimo na bugas pun anak ko tay para palit sudan. Tay, maayong hapon. Oh, arwa. Unsa na yung lugar diri tay? Mak, mani, mak. Ha? Mak. Man ni sakop. Sugod. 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 Mak. Liti. Usaw reliti. Southern Liti. Unsa imong dala tay? Saging man nga tundan. Gikan. Di ara bukid. Nanguha kag saging tundan. Bawol, bawol. Unsa na tay hinog? Hilaw pa karon matuban ho. Karon pa nimo gituba. Karon pa. Di pagagi ka di ay. Gikan ko Manila unya diri ang para San Ricardo tay. O tuwa dito crossing dito si Bayangan. Mutabok man kog pa Surigao. O ato ka dito sa kuan kanang paraliluan. Liluan. O. Ibutang sa imong kantay. Napay kapayas tayo. Kapaya. Napay puso. Unsa na balanghoy? Baligyan mo na tay? Kanang saging ug mahinog, balik na. Ay baligyan nimo og mahinog. O. Kini pa man. Gahi pa man oh. Pero makaon na nito no. Kaon. Kato day, unsa day dito? Di ba ibaw na wa mahurot. Saging man, kau ka. Gigutom ko sa biyahe tay. O. Saging. Naglungag ni saging. Taga ikot tay kay. Oh, ibo na ni. Isa lang ako ah. Isa lang ko tay. Gigutom ko. Salamat kay tay, mukhaon ko gutom ko tay. Ito sa pag-crossing. Street tara tay. Pag-abot sa Himayangan, barangay. To bawa parehino na nga na. Pagkato sa Ricardo. Gitagangon mo saging tay. Salamat kay tay ha. Napaon di ba? Isa lang ako tay. Makatimo-timo lang ko. Makuha na kong kagutom ba. Ato kung isang adlaw tay gikan ko Manila. Stella Jo ano? Muuli ko ba sa amo sa Mindanao. Mindanao. Asa dapat ka Mindanao? Pagadian. Sa Buanga. Zamboanga del Sur. Wala ba ipagkagdabaw na? Dili na, diri ra ko sa Butuan, Cagayan de Oro. Cagayan at ko na. May kaswito ka dito dapit ay. Dito ko Davao. Anak ka to kag Davao sana? Davao das malita ko. Davao del Sur. Davao del Sur. Digos. Gulang imong saging tay, gulang. Dami. Ora na imong gibalon, wala na kay luto. Wa ko mabawag bugas. Ano man? Kung ano saging rong gibawon. Lami benig na ginamos tay. Ginamos. Nya salamat kay sa saging tay ha. Di pa ni hug. Ayun na tay. Dito, ani kauban. Kay gitagaan mo kunin mo og kwantay karang saging. Nakoy pahalipay nimo. Ha? Direk kapayas gusto ko. Ayaw dili na kay maglisod mo ko tay. Saging lang daghang kay salamat kay gitagaan ko og saging. Then hapit naman ang Pasko tay, tagaan ka nako og pinaskuhan. Ha? Daghang salamat naman kolor ako. Sige lang, imuha ni tayo. Okay. Ha? Makatabang ra nimo tay? Na haralami arwa, kuy bugas lagi. Wala kay bugal? Makapalit na kag bugas tay. Daghang salamat loy. Unsay pangalan nimo tay? Nuning. Nuning. Sabi niya no ang tignan ho. Lora ipilido na ho. Lora. Kagahilongos ang pupoy. Usara ko tay, salamat kay ang ako ang kanang mausudlan na akong tiyan. Okay na ko na ha? Palit nimo bugas. Daghang salamat, palit kog bugas. Mahal ra bang hapsak ron. Palit man nimo na bugas pun anak ko tay og 500 para palit sudan. Ulan na tayo. Baroy daghang kwarta loy. Gamay ra ko kwarta tay, pasalamat sa Ginoo tay. Grasya man na sa Ginoo tay. Daghang salamat loy. Grasya na sa Ginoo, then ihatag ra pud nako sa imong uban. Karing tundan ikaw. Ayaw na tay kay maglisod ko, layo ang biyahe. Ang importante nakakaon ko. Ha? Salamat sa Ginoo tay ha. Salamat kayo. Wala ka gadahom no nga makatagaan ka na kog kwarta. Ha? Salamat kay tay ha. Teloy. Palit na kag bugas. Salamat. Palit kog bugas niloy. Sige tay. Buwan ako'y asawa lagi 2006 pa Sige tay, palit og hapsak tay. Oo, Kato bitong 25 kilos, ha? Nabasa man kay ka, wa ka gadalag ilisan? Nara magilis. Dol-dol la man po no.
Ang pila na edad ni mo ron tay? 78. Ay, himsog pa ka tay. Ang uban lagi uway exercise siguro ng uban. Aw, anad kag trabaho sa basakan? Oo. Nya, maura to tay. Kay mo biyahe pa ko. Muuli pa ko. Ayaw na kuha na akong pangalan tay. Basta importante magpasalamat sa Ginoo kay ikaw mo akong napangatanan ha. Oo, salamat sa Ginoo. Salamat kay ha. Nasundan ka nako di kanina. Mo nang gibalikan ka nako. Salamat kayo ha. Salamat kayo. Sa Ginoo to pasalamat ha. Sa Ginoo. Tuwa man ka Ginoo. Ginoo. Kay buhi ko ba magagahom. Ikaw tawa kay mahimo ugwa ko. Salig kita sa Ginoo ana kita. Kanang mahimo ugwa dito. Kanang grasya tay gikan na sa Ginoo ha. Gitagaan mo kog mga blessing sa Ginoo. Ihatag nako sa imong uban. Ha? Salamat kayo. Palit pag bugas oy. Salamat palit pag bugas unya ha. Wala day kay bugas sa balay. Wala kay bugas. Wala lagi sakit ka ng trabaho. Sige tay magkapalit ka kag bugas. Salamat kayo ha. Salamat. Salamat. Magkamo agi dari ka? Dito tayo pwede road lugsong. Lugsong ka dito. Itay ha. Salamat kayo. Amping tay, amping.